Brad, taya ko, Brad. Pila. Diya, murag scripted. 20 tinood, bitaw. 127, 454, o kuan. 508. This ng 454, o 508, ha. Nya, 5 nga 127. Ay, sige pa, sige pa, oh, sa mga gusto mong taya niya, boat number. Unsa niya, boat, Brad? Boat number 11 at Pillar Kay Carmen Boat, Tohogon City Street. Yeah, man. Yun! Hi, Deng! Yeah! Ate! Yun! Yun, so ayun nga, papunta kami ngayon. Magbibisaya pala ako kasi nasa bola ko. Rrr! So karon padong mi sa kuan, Panglao Bohol. Because we have a reunion, a batch party. Yeah, this is my kabatch and his boyfriend. Pag tumingin ka, di ka tumingin. Lami. So yun, gawat na lang sa musakyanan, no? Si Brad Janelle, shout out ni Brad Janelle, Ogyang Uyab, si Alot. Hi ate. Shout out sa lahat ng taga. Asa tayo miskulahan? Dagan na pagkakuhan to. Dagan din ay. Di shout out na to. Kinsa man sila? Silky. Hi Milky. Kinsa pa? Hindi Si Milky ra di ay. So shout out sa tanang taga asa to say? Immaculate. Feeling famous. Feeling famous. Ayan, so niabot na mong sakyan, no? Yeah. Yun. Alright. Hi, Brad. Kinsa tawa na eh? Barad! Apo naman na kami driver. Ako, ba't ba ako nagtatagalog? Ayun, nakasakay na mi. Tanaw na ko sa ring. Ayaw kay mabaraw. O, sa kabilang banda. Yan, Brad Dudong. Ang businessman. Businessman of the batch. Yay! Hi, do. Ang bagong couple. Bagong couple of the year. Kay bago pero matagal na. Ba talaga? Bagong lantad lang. Yan, so maos ato ha mga kangakay. Napayuban na mong kabas dito nasa isa kasakyanan niya. Ora to. Yun, so nakaabot namin sa Dumaluan. And here, dara sila ang mga kabads. And aguban, nagluto dito. Yeah, nagluto, nagdungag, nagsumba, nagkilaw, nagihaw. Baon sa pa. So ayan, so nabantayan ninyo gabiin na. Yeah, nagabian may kay 5 PM na minigika, no? Then 1 hour and 30 minutes at biyahe Carmen Bohol. Padong sa Panglao Bohol. Yan, dire. Dumaluan. Hi guys. Hi. Yan, so ready sa amin din no? Mudong siguro ko dito sumbaan or di Ako na dito. kuan, mamalit may ginim nun. Let's go! Yun, so naami sa araw gabi nga tindahan, no? Kaya nipalit ni Og soft drinks and gani sila. Ganun. Anong gitawag mo ni siya araw gabi yun? Yan, kay mag-abre ni siya araw, mag-abre po ni siya gabi. Puro inga na. Gago! What's up guys? Kinsa yung nakitaan? Iko! Kanga! Mr. Baiso, former Mr. Baiso. Saan amigo? 2016, yan. Good tayo, dumaka-boardmate na ako sa una guys. What's up? Kano gitawag na siya araw gabi, amigo? Mag-abre ni siya, buntag mag-abre sa gabi. Balikit mo na niya. Ate, wag yun. What a small world. Naramang tayo Kaborbet ako guys. Nasa? Naon tayo tindahan na to, pero dili ko palit pa. Look, murag ituyo, no? Sa ba? Ang tamig ko. Kinsay mo shoutout mo, G-Bry. Ibray, oh. Ako sa vlog ni. May go, may apel. Kang Yan, so balikan naman ako niya mga kanga kung nanami sa dagat. Yun, tabunin mo ko be. In 3, 2, 1. Hey!
Nakabalik na ko sa akuan. Ilan naman ako? Two. Happy birthday! Happy birthday! Kinsay birthday day? Ako ah! Happy birthday, Lot! Belated! Belated, Lot! Reunion next! Birthday celebration ni Alot. Ay guys, nasa ko i-request day. Wala pa ko ka-intro ba? Pwede mag-intro sa tunga-tunga, no? Inaran nyo agkuan. What's up mga kanga? 1, 2, At 3, go! what's up mga kanga? Yan, so maura to guys. Padong na may mga onya. Ayan, so busy na kay Kuban. Gikan minamalit no pagbalik. Yan, ready na ang pagkaon. Yan. Then daga nag yan, kana tanan mga kabatch na ako. Boboy. Yun. Yan, so mga on sa may mga kanga. Nya, sa. Busog na mo. Mana mo kaon? Ha? Mana kaon? Hey guys, busog na mo. Busog na ka? Ikaw. Kamo bao. Okay. Ikaw no igipangita di ko ipangita diri. Ingon ka ikaw nag Unsa man na? ikaw po diyang gigawas. Lo. Nadag tiklik ka agad. Oo, ikaw na. Ikaw mo na no. Ikaw ang kang asa kong kalibutan. Kang Agyod. Kang A! Jinjin murag nasat mo. Ay tabuni mo na mag. Pisa Mailan, babe! Pisa Mailan, Jog, take-out mo ka ni. Take-out mo si girl. Take-out mo. Si Jen 1, 2, 3, mao na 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 na. Yo, good morning. So karon gi-capture nako ang sunrise. Darag sunrise. Sunrises siya kay daghan man siya. 1 2 3 4 5 6 7. Yun oh. Wilamig joke. Hello joke. Pwede mo dagkot. Dagkot. Away, dagkot eh. Abi ko. Bugo, kaklarong ay dagkot, ana. Mga bobo! Yo, sa dihang buntag na pod sa inyong nabantayan, kay di na ngit-ngit. Yeah. Nagyapon mi sa Panglao karon no. Kay mag-island hopping kuno mi, ito ra sila mong kauban. Na sila niya napag-desisyon na nila nga namo na mag-island hopping daw no. Ready ka do? Kabayon. Ready. Mag-island hopping kuno mi manong mi dito sa si hihinganla na siya og unsa nang nganla do? Isolated. Isola. Kay baw ka kung sa isola do? Isolation? Sama mo ka? Kay di ta uyab walay kaugap ko. Isola. Hasula. Yeah. Halo. Halo ba? Halo.
naabot namin sa Isola de Francisco. Ayan sila, busy sa picture-picture. Ay, init na guys. So, What's up? i-tour mo na ako kadiyot dire sa mga wala pa kadong. Yo, so na namin sa sunod na mong dunga, no? Ano sa ni pangalan niya itong Benz? It's Virgin Island. So, mga na siya Virgin Island. Yeah. Tara, wala na sila ng naog, kaya pangkapoy na. Alas 3 na may nahuman gabi niya. Ditso may goan island hopping niya. Kabuhay na. Kapoy na. Ano na Virgin Island, no? Na, pwede Virgin, no? Siguro. Asa mo? Ikaw. Ikaw. Kabuhi. Yo, what's up? So nang naog mi, no? This is yun, me. What's up mga mananap? Virgin Island. Ayan. Virgin Island. Yan po yung Virgin Island. At first time na mo dire. First time ni mo to? First time. Ikaw. Second time na? Tarong ba? First time. So di na ka virgin? Handa mga kawal. Lahat ng mga nakabikini sa kupin. Sa kupin. Ikaw lang ba ang kawal? Let's go! Yeah, okay, sandata. Ang sandata, nasan? Yan lang, katawan lang. Katawan lang, logo dahil logo niya ibuno. Buguya. Needless to say, I keep it in check. She was all bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping her in check. She was all bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip. Someone took a big L, don't know how that felt. Looking at you sideways, party on tilt. Ooh, some things you just can't refuse. You wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Then you left in the dust, unless I stop by